News mga katropa, veteranong aktres nga si Rosa Rosal namatay na mga katropa sa edad nga 97. Alang sa kompletong detalye mga katropa, ato ang pasudlon ang ato ang very beautiful nga showbiz correspondent, katropang Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Well, usa ka masulubon nga balita mga katropa karong adlaw nga Lunes tungod kay namatay na ang aktres og humanitarian nga si Rosa Rosal niadtong adlaw nga Sabado, Nobyembre 15, 2025 sa edad nga 97. Gigahin ni Rosal ang kapinpito ka dekada sa serbisyo sa Philippine Red Cross, pagtabang sa kabus o pagdasig sa voluntaryong pagdonar og dugo. Gisulti usab ni PRC Secretary General Gwen Pang ang iyang pahinumdum nga si Tita Rose nagbilin og dakong tabang sa National Blood Services. Nailhan si Rosa Rosal isip aktres sa daghang pelikula sa Pilipinas sama sa Anak o Anak Dalita, Badyaw, Biyaya ng Lupa o giila siya sa publiko tungod sa iyang talento o kontribusyon sa pelikula. Showbiz News! Showbiz Balita!